mga gagmayng magpapatigayon o mga benepisyaryo sa Sugbo Negosyo Program ang usa sa mga mipasigarbo sa mga produkto sa Quinto Distrito sa bag-ulang nga gipahigayon nga RCBU Bazaar. Ang ikaupat nga RCBU Bazaar nga gipahigayon ug bag-ulang nahuman didto sa Robinson's Galleria niadtong Abril 23 ngadto sa Abril 25. Nag-showcase sa mga produkto sa 11 ka mga LGU sa Quinto Distrito. Gipanguluhan sa mga opisyales sa Kapitolyo ang pagbukas sa bazaar ug nakadawat kini og pagdayeg ni Gobernador Gwen Garcia isip best installment so far sa maong bazaar. Gisiguro gayud sa mga organizers nga dili lang ang produkto sa Quinto Distrito, apan apil na sab ang production team ug mga performers ug uban pang talents nagikan gayud sa maong distrito. Gitinguha sa ikaupat nga RCBU nga masuportaan ang pagpaningkamot sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagbuhi sa ekonomiya ug matabangan ang gagmayng mga magpapatigayon. Here we are, certainly with more optimism, with more hope, and with more pride. Here we are, continuing this great endeavor to help our micro and small business enterprises. Naibaw mo nga nung naabot na ta dinhi, daghanang mga nanghitabo sa ubang dapit, atong nakita, ni Abanti na unta, ni atras na pod, apan sa probinsya sa Sugbo, we move on and we move forward. Gani, pipila ka mga produkto nga gibaligya dinhi, binuhat sa mga beneficiary sa Sugbo Negosyo Program sa probinsya. Sama ni ining turmeric powder gikan sa lungsod sa Todela sa isla sa Camotes. Aduna sa Mango Graham Ice Cream, gikan sa lungsod sa Carmen. Binuhat sa pamilya ni Shaira Lau, nga kapin 30 anyos nang nagbaligya og ice cream sa maong lungsod. Ang inahan ni Shaira, usa sa mga nakadawat sa 10,000 nga seed money sa Sugbo Negosyo Program, ubos sa Category C, o ginagmayng patigayon. Kaning ice cream kay 30 years na ninamo. Mao ni ang nagsuporta sa among pamilya. Kaya among gidawat ani nga kuan ice cream kay by order man. Di ba madawat ang kanang libod-libod kay alkansi man gud. Dako kay tabang kay discover sa dang amo ang kanang negosyo pareha ni karon nga naabot mi diri tungod sa aning nga naapil maning Sugbo negosyo. Na-enjoy gayud sa mga mamalitay ang mga produkto kay dili na kinahanglan mudayo pa sa norte aron mapalit kini. Adunay tuba gikan sa Bourbon, suka, budbud kabog og bibingka sa Katmon, galetas og ice cream sa Carmen, clay pots og kasahos sa Danau City, kisayo gikan sa Compostela, kamote cookies gikan sa Camotes, ug of course, rosquillos ug uban pang artisan products sa Liloan. Sa tulo ka adlaw nga bazaar, ang lungsod sa Katmon maoy top earner sa tanang booth nga miabot sa kapin 117,000 pesos ang nakita. Ang mga halin sa mga booth mubalik usab sa mga local business owners, manufacturers ug magpapatigayon nga ilang gamiton pag-usab aron mapadagan ang ilang negosyo. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.